Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manasa. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandang kita alang sa pagsaulog niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Maluoy ka, Kristo, maluoy ka. Kristo, Maluoy ka. makanamo. Ginoo, maluoy ka, Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diya sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantay kami diya sa kasanag sa imong kamatuoran. Ini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Katawhan sa Israel, pamatia kining mensahe nga gisulti sa Ginoo bahin kaninyo. Gikuha ko kamong tanan sa Ehipto. Sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Busa silutan ko kamo, tungod sa tanan ninyong sala. Magkuyog ba ang duha ka tawo, gawas kung sila magkasabot? Mungulo ba ang leon diha sa lasang, gawas kung makakaplag kinik tukbonon? Mutingog ba ang itoy nga leon diha sa iyang puy-anan, gawas siya makatukob? Makuha ba sa litag ang usa ka langgam kun walay paon niini? Mulibkas ba ang litag gawas kun may mopalibkas niini? Mahitabo bang dili mahadlok ang katawhan kung patingugon ang trompeta diha sa usa ka syudad? May makalilisang bang mahitabo sa usa ka syudad kun dili ang Ginoo may muhimo niini? Sa pagkatinuod, ang tanang himuon sa Ginoong Dios ipahibalo gayud niya sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Kinsay dili mahadlok kun mongulob na ang leon?
Kung musulti ang Ginoong Dios, kinsay makapugong pagsangyaw sa iyang mensahe. Gilaglag ko ang pipila kaninyo, sama sa paglaglag ko sa Sodoma ug Gomora. Sama kamo sa nagdilaab nga lipak nga gikuha gikan sa kalayo. Apan wala gihapon kamo, mubalik kanako. Nagingon ang Ginoo, busa katawhan sa Israel, buhaton ko kini nganha kaninyo, ug kay himuon ko man gayud kini, pangandam, pag-atubang sa inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Unahi ako diya sa imong katarong, O Ginoo. Unahi ako diya sa imong katarong, O Ginoo. Sa kadlawon gidala ko ang akong pangaliya, puno sa paglaom at ubangan sa Ginoo. Kay ikaw, O Diyos, dili malipay sa kadautan. Ni magpabilin uban kanimo ang daotang tao. Ang may patason dili makabaro sa imong atubangan. Unay ako diya sa imong katarong, O Ginoo. Gidumtan mo ang tanan nga nagbuhat ug dautan. Ilaglag mo ang tanan nga nagsulti ug baka. Ang may gugmaon sa dugo ug ang malimbungon, gibatok sa Ginoo. Unay ako diya sa imong katarong, O Ginoo. Apan ako tungod sa naghingapin mo nga kaluoy, musulod sa imong balay. Musimba ko dito sa imong balaang templo, diya sa kahadlukan nimo, O Ginoo. Unay ako diya sa imong katarong, O Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasad kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga subasko ug hisabwan ang sakayan. Niadtong higayuna natulog si Jesus. Ang mga tinunan miadto kaniya ug gipukaw siya. Miingon sila, Ginoo, luwasa kami. Nag-ungaw kita sa kamatayon. Si Jesus mitubag, nganong nahadlok man kamo pag-ayo, pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya bibangon siya ug gipahunong niya ang hangin ug ang balod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila, unsa ba kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mipatuuman kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Si Propeta Amos, sa akong mga paborito nga propeta. Namora na siya si Juan nga magbubunyag, isog kayo, way lipod-lipod nga musulti sa kasi nakita niya nga dili maayo. Siya sa atong first reading, iyang gisaway ang Israel. Atong sabtan, historically, ang Israel mo ng northern part sa Palestine, Israel o Judah. Kay nabahin man ang ginarian ni David. Again, nabahin tungod sa iyang kabuang, gikuha kaniya ang iyang ginarian, nabahin. So, Israel ang northern part, Samaria. Ang ilang dito, nasa sila dito yung murag templo sa Bethel. Nabuhat sila dito ng murag templo kay aron dili na ang mga taga Samaria di na mangadto sa Bethlehem, sa Jerusalem. Wa sila pana sila mga pari dito, mga murag wala kanang rival nga templo sa Jerusalem. Sa panahon ni Amos, daghay korupsyon dito sa gobyerno o sa simbahan. Injustice and corruption within the establishment sa church. Duha lang ka akong i-highlight nga mga inustisya. Grabe ang pagdaog-daog sa mga kabos, sa mga dato. Ang mga dato pwede nilang paliton ang kabos sa kantidad sa usa ka sandalyas. Moro na ang kantidad sa kabos. One pair of sandals, pwede na nimo nang paliton ang mga kabos. Ngana. Inequality. Unya ang pinaka pait pag yun sa simbahan, aduna sila gitawag og temple prostitution. Kay aduna man sila gitawag fertility rights. Kung ikaw di ka manganak ato ka sa templo, mo hire kag buring, mo gamit kag buring kay pagtuon nila manganak sila or para wala imong ani fertility rights dito sa templo mo na saway ni Propeta Amos. Bukat kay na nga mga kuano din sa prostinsya nga adunay mahitabo kaninyo nga silot tungod sa inyong mga pagka di makanunay, infidelity, unfaithfulness. Warning niya nga, aduna gyud mahitabo. Nahitabo ba yan? So, atong mga readings last week, itong atakis na sa mga Assyrians ni Haring Sinikarib. Sakop din sila. Panahon ni Haring Nabucodonosor, sa Babylonia, palaging sila. Nabihag sila tanan, pero di pa sidadaan na sila.
Ang Jerusalem, panahon sa kang propeta ni Haring Nabucodonosor, bihag sa taga Jerusalem, guba ang templo. The first temple nga gihimo ni Haring Solomon. Lampornas tala ng mga dayan-dayan na mga nindot kayo mga bato, mga silver, gold, lampornas, pati mga tao, ang haring gidala din sa Babylonia. Pero kining higayuna ang warningan ni Propeta Amos, ang Samaria. Nga din ang templo dito sa Bethel, daghang korupsyon mismo dito sa templo. Kanang number 1 katong temple prostitutes. Imagine, gihimong business ang. Pero sa ilang normal na kanina ito. Mga pari ko dito kay may training. Di sama sa pari sa mga pari dito sa templo sa Jerusalem. Nakuha sila mga barbero, mga patstambay. Ikaw pari ka na. Mo nang dagay korupsyon. Why training? Basta lang ang mga tao di na makaadto sa dito sa Jerusalem, di buhat-buhat sila ginagawa ng templo. Di ba? Nahinom naman ninyo si Jesus. Panahon ni Jesus. Gikan sa dito sa taas sa Galilea. Agi sa Samaria. Gipugngan siya. Wa siya gipaagi kay. Paingon na sa Jerusalem. Siya, ano ito mag-Jerusalem nga naamatay templo sa Bethel. Mo na ang hinungdan nga di siya gipaagi kay. Gusto nila nga ari na sa templo nila. Yung hinimo nga templo. So muna ang background sa kining warning ni propeta. Adunay mahitabo ka ninyo. Nanglan mo magbago pero wag sila magbago. Ang atong ebanghelyo nindot kayo kay makita nato ang gahom ni Jesus. Murag pwede nato na siyang makunik itong ebanghelyo gahapon. Din si Jesus ng utana. Kamu, kinsa man ako, alang kaninyo. Kaya ningos lang, ikaw si Jeremias, ikaw si Juan Bagbubunyang, ikaw si Elias. Pero kamu, kinsa man ako, nakailan ba mo ka na ako? Dinhi sa atong ebanghelyo sa may gingon. Kinsa ba kining tawhana nga bisan hangin og ang mga balot mipatuuman kaniya. They're learning to who Jesus is in a personal way. Kay kuyog mas sa kabangka o niya igo slag unos sa subasko. Sinati na mo subasko. Sabi ng subasko, kalit lang hangin mo, itom ang langit, nawa kay makita na suka ang hangin. Sinati ko na, sa kaniato, unang parokya na ako sa Surigao, nagmisa ko sa isla niya, kalit lang ni ngit-ngit, mo na, subasko ni pala, ala, mo na ini, hadlok ayo. Hangin niya, baon. Muna na itabo. Kunya, ang mga apostolis. Kinsa may di malisang na gagmay naman ang mga baruto. Dagkong baon. Nya si Jesus. Sa may gimit, natulog na yung tao. Wa sa magpakabana. Wa sa. Gipukaw siya. Baka baka magpakabana ang hapitan na malunod. Mata dia, bangun si Jesus. Yang nadlok man mo. Masayod ni ako. Kuyog ko ninyo. Sa may kadlokan na aman ko. Nayangin mo. Nihulog niya siya. Natingal siya. Kinsa ba ning tawanan eh? Kaya kung ordinaryo ba ning tawanan eh? Ba't yung mga balod ang hangin mo? Upatuo man niya. Dito na ilan nila kung kinsa gyud si Jesus. Hinahinay lang na sinati ang pagkatao ni Jesus. Kay personal silang nagkikuyog kaniya dito sa panahon nga sila isulay sa dagat.
sa ka-challenge alang ka natong tanan, no? Kay kita amot sa atong panahon ang mga unos, ang mga subasko kamo, mga minyo. Mapamuka sulay og subasko. Daghang karong mga pamilya nga na igo sa subasko og nalunod, nabungkag, kaya nga naman. Siguro dili nila kuyog ang Ginoo. O sa kapangutanan ang anong daghan matang mga broken homes. Ang anong daghan mga nakabulag, divorce, Amerika. Grabe ang divorce. Dili wa tay divorce kay bawal pa man. Pero daghan ang nagkabulag, wala tay statistics ana. Nga naman, ang tanang pamilya, muagi ang mga subasko mga unos. Walay exempted ana. Kamo siguro ni agi mo ang uban ana na nalunod. O, nga naman, pangutana, kuyog ba ninyo si Jesus? Kuyog ba ninyo si Jesus? Kay kung dili nyo kuyog, na di nyo kayang sagubangon ka ng mga katalagman sa kinabuhi. Kung kuyog nato ang Ginoo unsa pa ka kusog sa mga balod, kadako sa mga balod, kusog sa hangin, muwapak sa atong kinabuhi, naa siya, natulog lang. Sangpito nato siya. Pero actually, wa man siya matulog. Pahulay lang siya. Nagulat kon siya atong sangpiton. Pero ano naman iba nga salig sa ilang kaugulo, kaya na ako ni, kaya mukat, hangtod nga malunog mo, yabong ang ilang mga sakayan. Nga naman, wala sila masalig sa Ginoo. Karon atong gisaulog ang mga martir, unang mga martir, libo-libong mga martir nga gipamatay ni Emperor Nero sa Roma. Sila gipasagilan nga mo kunoy ni sunog sa Roma kay nasunog man to siya. Pero ang gihimo lang silang scapegoat to. Kaya actually may buringog man to si Nero. Gusto siya mag-compose og poem niya. Gusto niya makita ang kalayo. Ang isunog niyang Roma niya. Samtang sunog, iyang composition siya. Unya, iyang aron di siya mablame. Pasagilan mga Kristiyano, sige pang dakop. Dito gipaon dito sa mga leon dito sa arena dito sa Roma. Mga martyrs, babae, lalaki, bata, tigulang dito, gihimong puan ka ng pagkaon sa mga bangis nga leon. Pero sa sa istorya, sa legend na sila, nang awit man sila awit, magdaig sa Ginoo, samtang sila gikuan, wala sila mahadlok. Gilamoy siya sa mga leon, pero wala sila mahadlok. Sayon sila, kuyog nila ang Ginoo. Ang Ginoo, dili mo biya kanila bisan pa kung sila naana sa kamatayo, nasa baba sa kamatayo. Kung kuyog nato ang Ginoo sama sa mga martir, di na mahadlok. Sa Old Testament katong sa tunga panahon, tulo ka mga youth nga dito deep fry sa dakawa nga puno sa oil nga nagbukal-bukal, butang sila dito, ba man sila maunsa. Nagdaig sila sa Ginoo. Unya, di ba tuluro man batanon na itong butangan ng upat naman na siya. Na aday anghel nagkuyog nila. O na, istorya na paano ni Propeta Daniel ba na ako kasiguro. Dito na sila sa ang tulo ka nabihag dito sa Babylonia. Gi-train sila aron mag-serbisyo sa hari niya kay wala man sila nailag sumpak ng balaod. Kalamot. Dito siya aron ikwas lang, giprito sila sa dakong kawa nga puno sa lana. Boiling point, deep fries lang, murag French fries.
Pero kanta-kanta na sila dito. Wala ka ito matandi na ka itong mga martir nga counselor. Kanta-kanta lang sila. Wala sa mahadlok. Siguro, exaggeration na, pero ang pamatuon na kung kuyog na ito ginula tay kahadlokan. Sama sa mga apostoles. Ang hadlok man sila, pero nagkuyog sila. Wala sila maunsa. So muna, ang mensahe alam ka na ito. Labi na mensahe sa mga pamilya karon na nasa kasinati o mga unos, mga subasko. Kay matod pa sa mga sulti ang kaminyoon na family, ang pamilya usa naka endangered species. Endangered kanang mga langgam ba nga hindi na makita, gamay na lang. Nga naman dagay gusto mo atake sa pamilya. Sige mo tatag ampong matag Domingo ka ng for the family. Yan ang gustong magpa kuan sa diborsyo. Tinuod ang hulga sa pamilya. Gikuso-kuso ang pamilya sa dagkong balod. Kusog nga hangin. Unya kung wala si Jesus. Malunog ang bangka, ang pamilya kung wala ang Ginoo. Pero kung naa siya, dali siyang sangpiton kay kuyog nato ang Ginoo. Nag-uban kanato sa atong mga pamilya. Muna, lig-unon ang pamilya. Butang si Jesus sentro sa pamilya. Dili. Unsa pa'y butang nato din ang himo natong Dios. Kay dagang mga Dios ron na atong gisimba. Kung dili ang Ginoo atong simbahon, iyabog yun ta. Lamyon ta sa dagkong bawod. Kusuk-kusuhon ta sa kusog nga hangin. Pero kung naa ang Ginoo, don't worry. Pasakat na, don't worry, be happy. If God is with us, no one can harm us. Kinsay makapahimulag ka nato sa gugma sa Dios, kamatayon, kalisdanan, kasakit, paglutos, walay makapahimulag ka nato sa gugma sa Ginoo. Kung naa kanimo ang gugma sa Dios, pero kung lain ang gugma sa bandi, gugma sa gahom, sa mga katigayunan, gugma sa kahilayan, mahadlo ka sama sa warning ni Propeta Amos. Pagbantay ka mo mga dautan, dool na ang inyong panahon, hapit na ang inyong kalaglagan. Manindo kita atong ipadayag karon ng atong mga pangamuyo ngato sa atong langitong Amahan. Bisa ng hangin ug ang dagat mituman sa anak sa Dios. Masaligon kitang muampo aron mulurang ug magmalinawon ang atong gubot nga kalibutan. Mayon kita, Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Ginoo, ihalad kanamo ang imong kalinaw. Nga ang simbahan, pinagi sa iya mga ginsakpan, magmalig-on diha sa pagtuo, ilabi na sa pagharong sa mga kalisdanan ug mga hagit sa atong panahon karon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga nagbiyahe sa dagat, mga marinero, mga mananagat, ug sila nga nanginabuhi sa kadagatan, nga sa kanunay luwas sila gikan sa mga katalagman. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Mag-ampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw.
Magampo kita nga mga nasod maninguha unta, padulong sa masamputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kaymanang nuklear, ug nga mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kalinaw. Magampo kita alang niagtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kalinaw. Nga sila nga nagduha-duha sa ilang pagtuo, malig-on, pinaagi sa tabang o suporta sa ilang mga kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kalinaw. Nga ang mga baldado o sila nga nag-antos sa laykay nga mga balatian, makakaplag og kalinaw, sulod sa ilang kaugalingon, diha sa makaalim nga gahom ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kalinaw. Nga imong tang isipon nga takos sa mapuslanon alang kanamo, nga haladong Teofilo kamomot obispo, og Joel Chevalier pare, mabayan na nga sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kalinaw. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa walay katapusang kalinaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kalinaw. Langit nung Amahan ang mga pagsulay o kagulanan sa among pagpuyo nining nagpungasi nga mga balod sa kinabuhi. Maghinlo ka namo og magdalag malungtarong kalinaw sa among mga kalag. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit na lamang naman among ikasan, ang Kristo kinabuhi, haniling bayan, imong mga inuwan, bayad sa kasaypanan, lawat Mga igsuon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo kanang mga kamo. Alang sa pagkain pagnimayan Sa iyang halal. alang sa usapang kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simba. O Ginoong Dios, namo pinagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Bayaw na to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay pinagi sa imong hinigugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinagi kaniya imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magday kanimo ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ubo sa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Puno ang langit o sa imong himay. Hosana, Hosana sa kaitaas na. Daingon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaas na. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya umpan ipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalimutan na nagtubos karon. Inakit sa ibukro ang pagkaman ng luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay.
malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, Amen. Amen. Bagampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, dinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. kay ang Kahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo na ingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kalinaw sa tanan, peace sa tanan.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili pa ngay kalawat panin. Apan kumulong lamang mga maayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo kining Eucharistia ug pagkalawat magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaos kaning Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Ato nang ihalad ang santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita mga anak sa Diyos. Mabulan kita